Mudagan sa kapin usa ka tuig ang pag-ayo sa mga nagusbat nga historical site, apil na dinhi ang mga makasaysayanong simbahan human miigo ang magnitude 6.9 nga linog. Ang detalye sa report ni Orchid Slapingkaw. Nangahagbong ang mga suga sa gawa sa St. Peter the Apostle Parish sa Bantayan, Cebu, dihang mitayog ang linog. Sa kakusog sa pag-uyog, nahugno ang ubang parte sa simbahan. Nagusbat usab ang Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima dito sa Daan, Bantayan. Dili na maporma ang simbahan nga usa ka heritage landmark sa lugar. Taliwa niini, wala maunsang imahe sa Santa Rosa de Lima. Human sa gibilin nga danyos, nagpahimangno ang National Historical Commission of the Philippines sa mga LGU nga magbantay sa posibleng insidente sa pagpangawat. I-cordon off ang area, then pag medyo safe na, kukunin ng mga tao, may nagbabantay, ng mga ibang gamit na halimbawa mga carvings, mga na isa-secure na nila kasi siyempre pwedeng pulutin ng mga tao yon. Pahimangno sa komisyon, idokumento ang mga danyo sa istruktura para tamdan sa paghimo sa restoration. Dili po daw dali ang pag-repair sa mga nagusbat nga mga historical sites nga posibleng mudagan sa usa ka tuig. Kasi unang-una kailangan magkaroon ng damage assessment report tapos gagawa ng detailed engineering study. Ang best is maki-collaborate ang mga national agencies with the local agencies sa naggumawa ng mga plano. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.